nila kaanugon lamang sa imong gugma o paray di malubad kining pagpati bisan sa tanan nakakarugan kay usapay dili ningin nabuhi kung sa gugma mo hinikawan inako nga di ka mutuo sa mga pagkamay kong naangkon inako nga dili mo kawangon dambuog pasali sa gugma mo. Ang dating hanap-hanap. Okay? At silingin natin tumayo ang may bahay, may-ari.